Maayong palis everyone. Ni ako karon sa awong sagingan. Nang hinlo ko. Ug namuong sa makahoy sa iyang palibot aron dili maungan. Kay og maungan ang saging maniwang kini. Ang akong ginluan no. Ha? Akong ginluan ang akong kasagingan. Tas ubos. Kung atong ginluan atong kasagingan, atong matanom, unsa pagka atong kagalingon, ang hinluan nato ang atong kagalingon una. Unsa ang paghinlo sa atong kagalingon? Ang makawa lang sa atong mga buling ug mansa sa atong kinabuhi mao lang ang kamatayon ni Kristo dito sa krus. Gilaan kita niyag dugo aron paghugas tong mga sala. Sala sa una karon ug maabot ilan iyan ang kining gipakamatyan. Busa tuuhin niyo siya. Tuuhin ninyo ang iyang gihimo dito sa krus aron kani mahimong bililhon sa atubangan ug maluoy sa nimo. Ug sa ingon niini makasabot ka sa kamatuoran. Makasabot ka sa kamatuoran unsa gayud ang iyang gihimo dito sa krus. Kay para sa uban binuang ni. Pero kanamo nga giluwas gahom kini sa Dios. Tuhi ang iyang gihimo dito sa krus, di gayud ka magmahay. Kay makabaton kag kaluwasan. Tuhi ang iyang gihimo dito sa krus sa kinasingkasing ug dawata kini sa kasingkasing ug makabaton ka gayud og kaluwasan. Di gayud ka magmahay